happy Sunday! Akong ipakita unya ninyo og yun sana mo pag-extract ang juice sa miracle fruit, no? Kay naamay nangutana unsaon labi na si Tia Rosa nga naa sa Sydney. Tia Rosa, hello, kanang sige lang tiya kay ug mori kag Cebu, siguro jud ka makatilawan ni, no? Ya, di ba sa ta pwede makadala og kanang seedlings diha kay stricto ba nang Canada kaning Australia, parehara ni Canada, stricto kayo. So, dili kita kasulod. Nang katong nangayo sa katong nag-comment last vlog nako nangayo og seedling, sige lang rest assured makadawat na lagi mo. Pero ako lang ipa-pick up ninyo sa balay kay dili biya pwede ron panahona, no? Ang lisod biya kay lakaw-lakaw, no? And then ako ning ama ko'y nagproning mako atong ako ang miracle fruit nga kahoy, akong ipang putol-putol kay di ko gusto sad nga musaka siya maayo ba kay say gud kanibang gusto nato nga natay desired height sa miracle tree kay di sad pwede nga imo sa siya patasog maayo, imo gid siya pulungan kay aron og mamunga magani siya nara siya sa ubos nya og taas jud kayo, delikado biya kay og manilig ta nya. Tara bay bunga usay ani nga mutagak kalit nya may tatog kanang gamay-gamay pa kay di kay tantong sakit nya what if og kanang dako-dako na nya mahagbong pa nya ikaw pa matimingan nga naa kastungod di ba delikado kayo although di pa man ni siya hinog kay di pa man ni sakit pero mabuak kini simong ulo pero malipong-lipong jud kag maigo. Pero inana ba, no? So sige lang kay katong mga nangayo ako ring ihatag ninyo, ako ning gihimo nako atong kuan miracle branches nga akong ipang putol-putol gisiguro nako ang mga dagko nga sanga aron mabuhi gyud siya nya. You know guys, akong gibutang siya sa balde nya, gibutangan akong tubig nya ako siyang gihumol dito nya. After a week, nana ko'y nakita nga mga dahon, no, kay gikuan man ko na siya dahon, katong yung mga dahon sa original nga dahon. Nya ni sulbong na ang mga dahon nga bag-o. So hopefully, digbalhin ako ani mga a week after ako na ning ibalhin o kaning yuta. So aron mabuhi gid siya, nya managko na iyang dahon. And that's the time nga mahatag na nila ko ninyo. Kamo na lang pick up dire ha. Okay? Nya aron makaibaw gid mo nga tinuod nga nag-extract na mig juice, mo ni resulta. No? Lami kayo ni tamis man ni sa red wine. Ang red wine na namay di makay apod-apod man ang red wine kani siya tamis gid siya basta bag-o lang siyang gibuhat nya na siya aftertaste guys, no? O nakailam mo kalamay sa buhol kanang kalamay di ba lami magkay nagkaunon pero kani siya do na ni siya aftertaste mura ni siya kalamay nga gilanay, no? Lahi jud kayo basta kay makaingon jud ka nga tinuod gid itong giingon ako, no? Ingon nitong sakto nitong giingon ni Pupoy nga kanang mura o kalamay nga nagilanay basta kay nindot nya daghang benefits ang miracle fruit juice. Okay? So later ako na lang sa inyo nang i-explain akong ibutang ito unsay mga benefits nga nakahimo niya, although gihimo naman ni nako sa vlog last time na nay mga benefits nga akong ipakita pero ako lang ibalik for the sake sa uban nga wala kakita, ako ipakita ninyo unsay mga benefits aning juice sa miracle fruit. Okay, so see you next time, bye bye. Muna akong gamiton sa pagputol sa kugangon sa miracle fruit. Barato ra kani guys, palit ra nimo sa hardware. Dili kabot 200 gani pero mo last ni siya pila ka tuig depende sa imong paggamit. Pero na ko'y tip ani before nimo ni gamiton sa pagputol sa imong miracle fruit sa kugango, pagdusa-dusa nimo og alcohol, wa kag panapton, sprayhan nimo alcohol, pason nimo alcohol unya imong ibagno sa iyang blade kay dapat ma-hygiene nimo siya kay ngano katong imong giputlan kuan nimo sa kaning bunga, open naman to siya. So delikado ang fungi ato nga maka-penetrate o destroy na ang fungi sa imong plant tissues. So kung ano mo kaon, mahibong lang ka nga imong usay mo tanom nga ngano man ni akong tanom nga nagkaga naman bago ako man ning giproningan kay aron mo daghan ang iyang sanga, daghan mo labong pero nahibong ka nganong namatay man ning sanga hantod ang iyang punuan gikaon kay ingon nimo gikaon sa anay, no? Actually ono toy kagaw sa tanom nga di-penetrate sa imong tanom ang kagaw, nahibong lang ka nganong ning ato namatay tanom nga wa makailang gihimo takto sa tubig, takto sa pagam pero namatay ra gyapon siya tungod kay ang fungi naka-penetrate. So another tip po, kung nakainom mo anang naay cinnamon powder, mapalit ra na nimo sa groceryhan gani ang kanang cinnamon powder, kuwar ka gamay ana nya bubuan nimo gamay tubig, bas-on nimo basa gamay lang gid kayo nga basa nga mo sticky na siya gamay nya mo imong ibagnos nga to sa pungango diin nimo gikuhaan o giputlan gipruningan nimo imong tanom ato ka sa branch nga diin
siya giputlan, so imong bagnusan aning cinnamon tree. Mao gina siya technique guys, kay dili masudlag punjay, no? Dili kaunon sa punjay ang imong ano to. Delikado kay ang punjay makapenetrate o patay na ato sa imong plant tissues, no? So mo na atong likayan. Mora to. Kita taon niya. This is it. Mag-harvest ako sa kong miracle fruit. Ugat na kayo siya, no? Pwede na siya ma-harvest dito. Okay. Kapay usa. Okay. Laganin naman niya siya lutuon. So, duha kung paon. Okay. Di pa kayo siya dako. Paon na kuning usapon. Okay. Nailaing tubo nga bunga po kami. Tanawa. So, muna nga ako na lang gina siya kuhaon. So, kuhaon ako rin usa. Yeah! Ata. Okay? So, kaning akong ginuhaan nga sa bunga, later on ako ning butangan og cinnamon powder para dili makapenetrate ang kagaw ngadto sa iyang tanong. Okay? Sunod next video, ako ipakita ninyo ang pag-apply ani miracle fruit kung saon ni siya pag-apply kay hard man ni gahi pa ni sa kaning lubi, so dapat gabso ni siya. So gigamitan ako primero og kanang magisan na nako kanang kutsilyo ba kay ngano kay ari ra nako diri nako putlan gabson. Okay, ang shell ani kahit man nilang shell, so nindot ni siya butangan nimo og tanong tamnan sad nimo ba nga ni buslutan na nimo ang ilaw mas likod pa ni siya sa bagol. So mo ni himuon na to o kaang in the future. So pagkakaron ari na to diri kaning gabson kay kasagaran ari mas tunga sayang kayo ang shell ba di magamit ari na ko gabson. Okay, ay kabalaka kay kaning amuhang gabas likon kay ni, no? Hait kay ni. Hantod karon mapagit sa kadot. Pero sige lang, mapta na, layo pa man, uto pa man. So mapta ni gabi, iko agad mapli ni. Okay? Ako niya ipakita din ni open, okay? Sige. Bye-bye. See ya. Mo ni ang itsura, no? Kita na po ninyo ha. Morning sud niya, no? Bumok ni siya. So gamitan ako ni siya og kasirola. Ay kasirol. Dili rin nula kasirola nya wala ni mo ani para kumok naman ni mulang ibutang hantod nga mapurot siya og kahabwa sa iyang shell, no? Hard shell niya. Ya kay sense duha man to ka prutas akong i-harvest ganiha. So mahogi ni siya duha ka luto, no? So daghan ang ma-produce nga juice, ma-extract na to nga juice, no? So mas tindot, di ba? Kung daghan ng juice imo makuha. Kaya one time ra nimo buhaton, dili kayo madugay o dili malata ang imong prutas. Dugayon nimo harvest, isad maayo lata na. Matagak na ni noon ang bunga. So karon mao gyud the best time nga i-harvest nila mo karon. So dili kay ni lisod buhaton. Unya ako ipakita ninyo kung saan pag dangdang dili ni siya sagulan ninyo tubig. Dili gini siya sagulag tubig. Ayaw gid ninyo sagulag tubig kaya ang iharang juice may mugawas. Mga oray muluto niya. Nya puti man ni siya. Tanawa niya ini kaluto ani di ba ang iyang luto. Itom na siya murag ata, no? Nya mura na siya red wine ang inigsa nimo sa iyang juice. Ig-extract nimo sa iyang juice, mura na siya red wine. So ako ipakita ninyo ang tibuok proseso niya. Inig luto na mo ani. Okay? Hello guys, so ready na. Ato na ning itak.
Sayo na ni siya lutoon. Di ni mo butangan og. Di lang mo siya butangan tubig, no? Manawa. Wa na tubig ang iyara ng duga. Ang iyara ng Diyos, kaugalingon niya ang Diyos. So, ato ni siyang itakang for about 1 hour. So, after 1 hour naman, atong amlihan ko, no? Oh, mauna ni siya resulta, no? Itong na kay siya. Di ba ganiha puti man to? Karon na nitom na. So pwede na ni siya. Pabugnawon lang na to kadali. Igo sa nga di kayo tantong init. And then atong i-extract ang iyang juice. Nagi sa mugamit ta og saan. Gamay ra man eh. Ang inahan ani. Aron dako gagi. Pwede ra sa Japon eh. Okay guys.